terms sa atong expansion, kining atong target nga matag tuig 500 hectares plantation expansion sa rubber, mao ni dugang makabos og una trabaho, ikaduha dala ni nga paingon nga makabutang ta og processing plant, kay much better kung dunay processing plant nga dili na dadon atong produkto ngadto sa layo, kay makalisir naman ta sa gasto. Kining tanan panalangin ni gikan sa Ginoo og kini among paningkamutan nga among ma-improve, mahanay, mapaangat ang kinabuhi sa kamag-uma o sa katawhan og ekonomiya sa among lugar.